usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu. Atong ipadayon ang mga panghitabo sa ubang bahin sa Sugbo sa tuig 2020 nga nahimo ng kabahin sa atong kasaysayan. Tulumanon nga puno sa mga impormasyon. Ako si Divine Marshall Flores, kini ang Sayri 47 Year Ender. Puno sa mga kalihukan ang simbahan ug mga sangang ahensya sa gobyerno dinhi sa Sugbo sa tuig 2020. Gipatuman ang daghang kausaban sa simbahan tungod sa hulga sa COVID-19, sama sa temporaryong paghunong, pagpasud sa mga deboto ngadto sa simbahan ug pagpahigayon sa online masses. Ginambigit usab ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa anomalya si LTO7 Regional Director Victor Caindic nga gihimakak usab ni Caindic kini og uban pa sa year-end report ni Fatch Anthony Enzo. Dagko og nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga nasudnong ahensya sa gobyerno sa rehiyon 7 sa buwan sa Enero. Enero 3 gipahibaw sa Department of Health o DOH7 nga nakatala lang sila og 36 ka kaso sa mga nabiktima sa pabuto dinhi sa Central Visayas gikan sa Disyembre 21 ngadto na sa Enero 1. Mas ubos hinuon kini itandi sa 50 ka kaso sa mga biktima sa pabuto niadtong 2018. Enero 21 giimbestigar sa Department of Health o DOH7 ang kaso sa usa ka 5 anyos nga bata nga gikan sa Wuhan, China. Kini human nga ang mga bata kinsa na-admit sa usa ka tabalanan sa Sugbo ang nagpositibo sa wala pa matino nga strain sa pan-coronavirus nga naila nagkaron isip coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Subay nini ang ahensya ni deploy usab og mga doktor ug mga nurse sa Mactan Cebu International Airport kon MCIA aron sa pagmonitor sa mga moabot nga pasahero nga posibleng positibo sa COVID-19. Sa bisunod nga mga adlaw gipaubos usab ang tungpahanan sa state of emergency pinaagi sa pagpatuman og mga no contact measures. Enero 29 gumikan sa pagsiaw sa COVID-19 si Cebu Archbishop Jose Palma ang demando usab ngadto sa mga kaparian nga ipaagi lang sa kamot ang pagpakalawat ug dili kini ihungit ngadto sa baba sa mga manibahay kini aron malikayan ang pagkatap sa virus. Sa samang adlaw ang Department of Education ug DepEd7 demando usab sa tanan nga mga tunghaan nga palig-unon ang ilang mga lakang pakigbatok sa COVID-19. Lakip sa ilang gipatuman mao ang pagdili sa mga tapok-tapok sa mga tinun-an o magtutudlo. Mga dagkong nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu o sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa rehiyon 7 sa buwan sa Pebrero. Pebrero 11 gipahibaw ni DSWD Secretary Rolando Bautista atol siya pagduaw dinhi sa Sugbo nga kutob na lang sa 7 ka tuig ang pagpa-enroll sa mga 4-piece beneficiaries sa maong programa kini subay na sa pagpasar sa Republic Act No. 11310 nga nag-institutionalize sa 4-piece nga programa. Pebrero 25 gisugdan sa pagmonitor sa Department of Trade and Industry o DTI-7 ang presyo sa face mask gumikan sa pagpanic buying sa publiko. Kini subay na sa hulga sa COVID-19. Tungod dini, di patuman na sab ang ahensya og price freeze alang sa mga face mask nga produkto. Pebrero 27 gitun-an sa DOH7 ang pagpatuman og region-wide polio vaccination. Kini human nga nakakuha og water sample ang ahensya sa Butuanon River sa syudad sa Mandawi nga nagpositibo sa polio virus. Pebrero 28 gipangita sa Department of Health o DOH7 ang 26 ka mga Koreano nga gikan sa Daegu City sa North Gyeongsang Province, South Korea nga niabot sa Mactan Cebu International Airport nitong Pebrero 25. Kini human gipatuman sa gobyerno sa Pilipinas ang travel ban sa mga dapit gumikan sa taas nga kaso sa COVID-19 sa maong lugar. Tungod dinhi si DOH7 Regional Director Jaime Bernadas nanawagan sa mga hotel o resort owner nga i-report ngadto kanila ang gihimutagan sa maong mga Koreano. Mga dagko og nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu o sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa rehiyon 7 sa buwan sa Marso.
Marso 1, pipila ka mga kompanya dinhi sa Sugbo ang nangayo og tabang sa Department of Labor and Employment Condole 7 sa pagpatuman og flexible working hours arrangements alang sa ilang mga trabahante. Kinahuman nga naapektuhan ang ilang negosyo gumikan sa impact sa coronavirus disease 2019 kung COVID-19. Apil usab nga gisugyot sa ahensya mga pagpatuman sa telecommuting kung ang work from home nga arrangement aron babatukan ang pagkatap sa virus. Marso 11, gipatuman sa DTI 7 ang price freeze sa mga nagunang panaliton din sa Metro Cebu. Kini epekto sa deklarasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagpaubos sa nasod sa state of public health emergency. Marso 13, gumikan sa hulga sa COVID-19 ang LTFRB 7 demando sa tanang public utility vehicles kung PUVs sa paghatag og libre nga disinfectant o sanitizers ngadto sa ilang mga pasahero aron sa pag-alkontra sa virus. Kini pinaagi sa Memorandum Circular Number 2020-005A kagiluwatan sa ahensya. So by dini, ubay-ubay usab nga mga PUV drivers ang ilang nasita o gipamulta human nga nasakpan gawa magsulod og face mask. Nanyabaw usab ang mga VHI drivers human nga niluwat og kamaduan ang ahensya sa pagpatuman sa social distancing tungod kay nakaapekto kini sa ilang kita. Marso 18, nanira ang 11 ka mga buhatan sa LTO sa Rehiyon 7. Suma ni LTO 7 Regional Director Victor Kaindik nga amo nga lakang gipatuman aron kabinusan ang paghimamat sa mga kawani sa LTO ngadto sa ilang mga kliyente tungod gihapon sa hulga sa COVID-19. Marso 25, gipahibaw ni LTO 7 Regional Director Victor Kaindik nga panay ipatuman sa ahensya ang no back ride policy na sayran nga among kamanduan nakaani og mga pagsaway sa mga motorista. Din kini gipatuman aron sa pagtabod sa social distancing paglikay sa pagkatap sa COVID-19. Hinoon sa paglabay sa pipila ka mga buwan gitugot ra ang pag-back ride basta doon nalay barrier nga gibutang tali sa driver ug pasahero. Apan kadugayan gitugot ra ang back ride bisan og way barrier basta lang kauban na sila sa panimay ang angkas sa motorsiklo. Marso 26, lakip nga ni patuman ang Department of Agriculture kung DA7 og price freeze sa mga produkto sa agrikultura. Subay gihapon sa sinati nga pandemya sa COVID-19. Marso 30, gianunsyo sa DSWD7 ang paghatag sa ahensya og 6,000 pesos nga cash assistance ubos sa Social Amelioration Program kung SAP. Di target nila nga mahatagan ang moabot sa 1.3 million ka mga pamilya. Ang mao nga ayuda gihatag niadtong mga miyembro sa 4Ps o sa mga kabus nga pamilya basta lang mo qualify sila sa mga rekisitos. Nakaangkon hinuon og mga pagsaway ang pagpahigayon nini gumikan sa mga taho nga anomalya sa paglista sa mga benepisyaryo. Tungod dini mikabat sa 16 ka mga barangay officials og laing 27 ang napasakahan og kaso tungod sa irregularidad sa pagapod-apod sa SAP. Mga dagkong nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu o sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7 sa buwan sa Abril. Abril 2, si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan ni bahad ngadto sa mga ginikanan nga pasakahan og kaso og galing masakpan ang ilang mga minor de edad nga mga anak nga makalapas sa curfew ordinance o magigipaubos sa enhanced community quarantine kun ACQ nga estado ang syudad. Pagka Abril 8, ganunsyo sab ni Chan ang paglugway sa ACQ nga estado sa syudad hangtod sa Abril 28. Abril 21, may kabat sa kapin sa 22,000 ka mga trabahante dito sa Central Visayas ang nakadawat og 5,000 pesos nga financial assistance ubos sa COVID-19 Adjustment Measures Program kod CAP sa Department of Labor and Employment Condole 7. Abril 25, nagpositibo sa COVID-19 ang pag-uos sa Lapu-Lapu City Social Welfare and Development Office kung CSWDO nga si Annabeth Quizon. Mga dagkong nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7 sa buwan sa Mayo. Mayo 6, gipatuman sa kagamhanan sa syudad sa Lapu-Lapu ang mass testing sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19 gamit ang rapid test kits. Kinibisan pa man ang Department of Health o DOH di pahibaw nga dili 100% ang kaepektibo nini sa pagdetect sa virus. Apan si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan milaraw nga dili kini pinugsanay. Mayo 8, may kabat sa 90 ka mga individual sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang miuli silang nadawat nga 6,000 pesos nga financial assistance sa Social Amelioration Program kung SAP. Kinihuman nga ang uban kanila nakadawat ng ayuda gikan sa laing ahensya sa gobyerno samtang ang uban nagtuo nga doon pay laing deserving nga makadawat sa hinabang sa samang adlaw sa kakawani sa City Social Welfare and Development Office kung CSWDO sa syudad sa Lapu-Lapu ang ipaimbestigar human nasakpan nga ng lista sa mga sakop sa pamilya aron makadawat sa SAP bisan pa man og sila dili kwalipikado. Lakip nga gilista ni Maria Leonora Feliciano ang girlfriend sa iyang anak. Mayo 16, may kabat sa 90 ka mga buses ang gitugutan nga makabiyahe
pagbalik. Human nga nakalukat ang special permit sa LTFRB 7. Hinoon aron dili sila maalkanse sa operasyon. Giusbawad ang plate sa bus diin. Gikan sa 9 pesos alang sa non-aircon. Gihimo na kining 11 pesos. Samtang 13 pesos ang minimum nga pamasahe sa mga aircon bus. Gawas diin giawhag usab sa LTFRB 7 ang mga taxi ug TNVS. Nga mo patuman og cashless transactions sa gayon nga sila tugutan ng maka-operate pagbalik. Mayo 29 gipatuman sa Department of Education kun DepEd 7 ang online enrollment alang sa ilang mga estudyante. Gawas nini gipaagi usab sa barangay ang enrollment pinaagi sa pagbutang og drop box sa mga enrollment forms. Mga dagkong nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu mga nasundong ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7 sa buwan sa Hunyo. Hunyo 1 nahimo og inspeksyon ng DTI 7 ngadto sa mga malls pagsiguro ganituman sila sa mga health and safety protocols. Kinisubay na sa subli nila nga pagbukas humag gipaubos na sa General Community Quarantine kung GCQ ang tibuok lalawigan sa Subo. Lakip nga gitugutan nga maka-operate ang mga barbershops og salon. Hunyo 9 ang LTFRB 7 naka-issue og 775 ka special permit sa mga public utility buses kon PUBs Lukop Central Visayas. Samtang may kabat sa 2,848 ka mga taxi units ang natagaan ng special permit sa ahensya aron subli nga maka-operate sa kadalanan. Hunyo 12 gianunsyo ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sa miaging adlaw voluntaryo nga nag-home quarantine si Chan human siya ni paubos sa PCR testing. Pagka Hunyo 23 nagnegatibo na hinoon sa virus ang mayor. Hunyo 16 gipirmahan na ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang ordinansa nga nagbando sa pagsulab og face mask kung mo gawas ang usa ka tawo sa ilang panimay. Nasayran nga kadtong mga makalapas nini ang mahimong makamulta og hangtod sa 3,000 pesos. Hunyo 18 ang DSWD7 mianunsyo nga ipaagi sa mobile wallet og bangko ang pagapod-apod sa ikaduhang hugna sa 6,000 pesos nga Social Amelioration Program kon SAP. Nasayran nga tuyo nini mao aron talikayan ang contact tali sa mga SAP beneficiaries og sa mga kawani sa ahensya aron malikayan ang posibleng pagkatap sa COVID-19. Hunyo 19, 12 ka mga kawani sa LTO7 ang nagpositibo sa coronavirus disease 2019 kung COVID-19. Kinahumagi paubos sa rapid test ang maong mga kawani. Baton ni LTO7 Regional Director Victor Kaindik nga asymptomatic ra hinon ang maong mga kawani nga nagpositibo sa virus. Hunyo 22, may kabat sa 400 ka mga tao nga nakalapas sa GCQ guidelines sa syudad sa Lapu-Lapu ang nadakpan sa kapulisan sud lang sa duha ka adlaw. Sa maong mga kaso namitay utso nini ang nasikop gumikan sa wapang sulabong face mask, 46 nakalapas sa quarantine pass coding, 29 ang nakalapas sa curfew, o 199 ka mga sakyanan ang nasita human nga nakalapas sa number coding. Hunyo 29, bikabat sa 40 ka mga inmates o personnel sa Lapu-Lapu City Jail ang nagpositibo sa COVID-19. Dalahinog i-isolate kadtong mga nagpositibo sa virus aron kalikayan nga makatakon sila sa uban. Mga dagkong nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu o sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7 sa buwan sa Hulyo. Hulyo 3 ni pahigay ng State of City Address kon SOCA si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Gawas sa mga napatuman nga proyekto, gi-highlight usab sa mayor siyang SOCA ang mga gipatuman nini nga mga lakang aron batukan ang COVID-19. Gitugan ni Chan nga mikabat sa 600 milyones ka pesos nga pondo ang ilang na realign aron magamit sa COVID-19 response. Hulyo 7 pamutangan og lungod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang mga border checkpoints nini. Kini aron hadloko ng mga tao nga kon dili sila motuman sa mga health and safety protocols sama sa pagsulab og face mask, face shield ug pag-obserbar sa social distancing. Hayan sila matakdan sa COVID-19 ug sila mo'y isud-on niya sa lungod kung mamatay tungod sa virus. Hulyo 10 ni padayag og kabalaka ang Department of Health to DOH7 human nakadawat og taho nga dunay mga tao nga tuyong magpatakon sa COVID-19 aron makabaligya sa ilang blood plasma o galing sila maayo sa sakit. Gikataho nga mikabat sa 80,000 pesos ang kantidad sa blood plasma nga illegal nga gibaligya. Mga dagkong mga nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7 sa buwan sa Agosto. Agosto 3 nihimong investigasyon ang kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga binatay nga gingong nagpositibo sa COVID-19 nga gilubong sa Municipal Cemetery sa Barangay Gunum. Kini human nga way pagtugot sa syudad ang pagpalubong niini ug wa mo
paagi sa husto nga proseso, di delikado nga matakdan sa virus ang mga residente nga nagpuyo palibot sa Samaga. Gawa sa syudad, apil ka ni himong investigasyon ang Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG-7. Agosto 6 na kasinati og pagbaha ang pipila ka mga dapit sa Barangay Basa kinihuman sa pipila ka adlaw nga pag-uwan og sa gigong depektoso nga drainage system sa barangay. Dali hinon nga ni-responde sila Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan pinaagi sa pagdala og declogger nga mo'y nisuyop sa tubig baha. Agosto 12 giangkon sa DOH-7 nga nakapaalarma na ginaghanon sa mga namatay dinhi sa Central Visayas nga nagpositibo sa COVID-19. Base sa datos sa ahensya, sa 2,312 ka mga kaso nga namatay tungod sa COVID-19 sa Pilipinas, 1,011 nini ang gikan sa Central Visayas. Agosto 13 himong monitoring sa presyo sa face shield ang DTI-7 kinihuman. Gihimong mandatory ang pagsulong dinhi sa gayon nga mosakay sa mga pampublikong sakyanan ng katawhan. Lakip ang pagsud sa mga establishmento o mga trabahoan. Gawas ni ini niluwat usab og suggested retail price kon SRP ang ahensya sa mao nga produkto. Agosto 19 gikalipay sa DOH-7 na padayon nga pag-ubos sa ilang batala nga kaso sa COVID-19 dinhi sa Central Visayas. Gitong-an ni Dr. Mary Jean Luriche, spokesperson sa DOH-7 nga kinihuman nga ubos na lang sa 1% ang ilang natala nga positivity rate sa mao nga virus. Agosto 26 may kabat sa 141 ka mga quarantine violators ang gidakop sa Police Station 5 sa syudad sa Lapu-Lapu. Kinihuman nga nakalapas sa curfew o napakya sa pagbitbit og quarantine pass ang maong mga dinakpan. Mga dagkong mga nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu o sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7 sa buwan sa September. September 7 may kabat na sa 4,000 ka mga trabahante sa Mactan Export Processing Zone kung bets ang gitaktak sa ilang trabaho. Kinihuman na apektuhan sa impact sa COVID-19 ang ilang mga kompanya. Giawag ginoon sa DOLE-7 ang mga nataktak sa trabaho nga moduaw silang buhatan o galing na silang reklamo. Kilabi na kung wala nila madawat ang ilang benepisyo o garon pagdeterminar o illegal ba ang pagtaktak nila. September 9 nakatala og 0 COVID-19 patients ang syudad sa Lapu-Lapu ngadto sa mga tambalanan ginahimutang sa dapit. Kinihuman nga padayon usab nga mius-us ang mga kaso sa COVID-19 nga ilang matala kada adlaw. September 10 gisugdan sa kagamahanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang pagpahigayon og mass swab testing ngadto sa mga nagkadaiyang sektor. Nasayran nga unang ipaubos sa mass swab testing mao mga boatmen o island hopping operators sa syudad nga gisundan sa mga tricycle o PUV drivers, public market vendors og top 11 ka mga barangay nga dunay labing taas nga kaso sa COVID-19. September 22 gihimakak ni LTO-7 Regional Director Victor Caindic nga siya kurakot human siya gilambigit ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa anomalya. Kini may labot sa gayong irregularidad sa transaksyon sa pipila ka mga dealership sa motorsiklo ng rehiyon. Apan si Caindic may tataw nga siya mo'y suway nga gisuburnuhan sa mga motorcycle dealership aron na mapadali ang ilang transaksyon sa pagkuha og rehistro sa ahensya. September 25 gilungkab ang opisina sa Lapu-Lapu City Social Welfare and Development Office kung CSWDO. Di na sa chaos sa mga kawatan aga mga laptop o cellphone sa mga kawani sa mga opisina. Sa mga milabay nga mga semana sunod-sunod nga mga insidente usab sa lungkab o kawat ang nahitabo diin lakip nga gilungkab ang opisina sa City Health Office, City Registrar's Office o ang City Prosecutor's Office. Hangtod karon wala pay suspect nga nasikop ang kapulisan kabahin niini o nagpadayon paghihapon ang investigasyon sa mga otoridad. Mga dagkong nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu o sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7 sa buwan sa Oktubre. Oktubre 5 gibuksan na ang klase sa tanang mga pampublikong tunghaan. Hinoon, gumikan sa hulga gihapon sa COVID-19 o sa ka-flag racing activity lang ang gipahigayon sa mga tunghaan nga gitambungan sa mga magtutudlo dinhi sa Central Visayas. Nasayran nga karon tuiga gipatuman sa DepEd ang online og modular nga paagi sa klase aron kalikayan ang hulga sa pagkatap sa COVID-19. Oktubre 13 nakatala ang Department of Education to DepEd 7 og duha ka insidente sa hikog sa mga tinunan. Gikataho nga ang kalisod sa module mo nagtukmod sa mga tinunan nga maghikog. Apan ang DepEd 7 may klaro nga wa may establisar sa report sa kapulisan kung ang module bagyon mo'y hinungdan sa ilang paghikog. Nasayran nga gawas nini nakadawat usab og mga pagsaway ang ahensya tungod sa mga sayop nga impormasyon nga napatik sa module. Sa mga adlaw ang ahensya nakatala usab og 25 ka mga pribadong tunghaan dinhi sa Central Visayas nga nanirahuman nga naapektuhan sa impact
sa COVID-19 ang ilang operasyon. Oktubre 15 gisugdan sa syudad sa Lapu-Lapu ang schedule sa pagduaw sa publiko ngadto sa mga nagkadaiyang samang sa syudad. Kini subay na sa umaabot nga pagtimaan sa kalag-kalag human nga gimando sa IATF ang pagsira sa samang sa Oktubre 29 ngadto na sa Nobyembre 4. Hinoon aron malikayan ang pagdasok sa mga tao gipaagi sa alphabetical o priority number nga paagi ang schedule sa duaw sa mga samang sa syudad. Gawas nini gitugot usab sa syudad ang pagduaw sa mga senior citizens sud sa mga samang apadwa tuguti ang mga minor de edad. Oktubre 28 gipatawag sa LTFRB7 ang Vallecar Transit operator sa series bus human nga nalabigit ang ilang unit sa bus sa usa ka aksidente tali sa ambulansya sa usa ka pribadong tambalanan nga resulta sa pagkamatay sa konduktor nini. Atol sa pagatubang sa lang representante sa ahensya gitataw nila nga aksidente ra ang nahitabo og dili kini tinuyo. Subay nini gimando sa ahensya ang pagpaubos sa tanan nga mga driver sa series bus North Branch sa drug test og pag-seminar. Nasayran nga doon na pa'y laing aksidente sa kadalanan nga gikalimigitan ang mga series bus nga may resulta yun sa pagkakala sa kinabuhi. Magandang ko mga nagunang balita sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7 sa buwan sa Nobyembre. Nobyembre 3, formal nga gianunsyo sa kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu o sa mga kaparian sa Birhen sa Regla Parish ang hingpit nga pagkansilar sa fluvial procession sa imahen. Kini aron kalikayan ang mass gathering hilabi na sa pag-abot sa imahen sa Buena Osmeña nga pantalan paglikay sa padayon nga pagkatap sa COVID-19. Apil usab nga gikanselar ang grand procession apan gihulipan na hinoon na maong mga kalihukan og motorkada. Nasayran nga lakip nga gikanselar sa syudad ang nightly activities o ang mga relihiyoso ra nga mga kalihukan ang gitugutan. Gitugot ra hinoon ang pagpahigayon sa mga non-contact nga mga sports activities atol sa fiesta. Samtang sa wala pang aktual nga kasalugan sa kapistahan sa Birhen sa Regla sa Nobyembre 20 ug 21, sila Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan niluwat sa executive order sa pagdili sa mga upunganon nga mag-imbitar og bisita. Hilabi na kadtong gikan sa gawa sa syudad. Gitugot ra hinoon ang paghikay apan kinahanglan nga mga sakop sa pamilya ang imbitado og way laing tao. Apan dunay gyud mga tao nga wa mo patuo human nga may katap sa Facebook ang usa ka video din makita ang banda og pagsayaw-sayaw sa mga tao timailhan kadto na mga bisita nga giimbitar og wala na batuman ang social distancing nga protocol. Tungod dinhi gipamulta sa kapulisan ang moabot sa napo ka mga tao nga nakita sa video nga gingong mga residente sa barangay Paho. Nobyembre 17 positibo sa COVID-19 ang anak ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga si Paho Barangay Councilor Jasmine Chan. Asymptomatic ra hinoon kini og dali usab nga gi-isolate. Wa raw sa positibo sa COVID-19 ang mayor og ang ubang mga sakop sa pamilya nini. Human nga gi-contact trace og ipaubos sila sa swab testing. Nobyembre 30, 5 ka mga religyasta sa Mactan Export Processing Zone convert sa syudad sa Lapu-Lapu ang gidakop sa kapulisan human nga nagrally giway permit og milapas sa mga health and safety protocols. Kini human giway bitbit nga quarantine pass ang mga religyasta. Samtang nahimo sab kini intensyonado human gawa mo kooperar ang uban kanila atol sa pagdakop sa kapulisan. Mga dagkong dagunang balita sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga nasundong ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7 sa buwan sa Disyembre. Disyembre 1, gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga making tagbo siya sa mga kaparian gikan sa nagkadaiyang simbahan sa syudad. Kini aron pagtuki sa mga nagkadaiyang palisiya nga ipatuman sa pagpahigayon sa mga misa de Gallo o simbang gabi nga magsugod sa Disyembre 16. Nagplano hinaw ng mayor sa pagluwat og executive order nga magsuspenso sa curfew ordinance sa syudad aron sa pag-accommodate sa simbang gabi human nga gisugyot sa mga kaparian ang pagpahigayon ini sa alas 4:30 sa kadlawon. Sa samang adlaw gihimo usab sa syudad ang Christmas tree lighting activity diin ang ilang 30 katiil nga Christmas tree giadornuhan sa mga parol nga ginaba sa mga inmates sa Lapu-Lapu City Jail. Disyembre 4 gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga dili mohatag og Christmas bonus karong tuiga ang syudad ngadto sa ilang mga kawani. Kini human nga nahurot na ang pondo sa syudad gumikan sa COVID-19 pandemic. Disyembre 7 formal nga binuwat ang executive order sa Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa mga guidelines alang sa misa de Gallo ug uban pang mga kalihukan may kalamigitan sa Pasko ug bagong tuig. Gidili hinoon sa mayor ang mga large-scale Christmas parties o reunion. Samtang katong mga establishmento nga buot mohimo og New Year's Eve countdown ang kinahanglan nga molukat og special permit gikan sa buhatan sa mayor. Gidili usab ang pagpahigayon sa Christmas tree countdown sa mga kalsada o sa mga pampubliko nga mga dapit. Alang sa 2020 year-end report, Fudge Anthony Inso, CCTN News.
Sa padayong pakigbatok sa gobyerno sa makamatay nga coronavirus disease kun COVID-19, daghan sa mga kapulisan sa nasod ug dinhi sa tunga-tungang Kabisayan ang natakbuyan sa virus. Ilabi na kadtong gipakatap nga mga frontliners. Apan bisan pa man niini, wa mohunong ang PNP sa laing gimbuhaton sa kapulisan o gipadayon gihapon ang hugot nga kampanya batok sa ginadiling drugas nga miresulta sa pagkasikop sa daghang durugista o pagkasakmit sa mga ginadiling drugas. Kini og uban pa sa year-end report ni Arnold Bustamante. Sa pagsulod sa tuig 2020, dakong hagit ang giatubang sa mga Pilipino kini tungod sa coronavirus 2019 pandemic nga migo sa nasod ug sa tibuok kalibutan. Daghan na nabalaka nga sila mapil sa pagkapukan sa mga matang sa virus nga walay tambal. Gawas sa mga doktor, nurse ug mga trabahante nga naas tambalanan ang kapulisan ang gigamit aron mapungan ang pagkatap sa coronavirus disease 2019. Ang kapulisan daw sa usa ka buta nga hingbatok silang kalaban nga dili makita apan bisan pa man niini. Mipadayon sa pag-asdang bisan pa man nga daghan sa mga sakop ang nangatakdan og upat ang nakalas ang kinabuhi. Wala usab nila hunungi ang pagbatok sa illegal nga drugas dindulan sa usa ka bilyon ka pesos ang ilang nasakmit sa usa ka tuig nga anti-drug operation. Kini ang mga panghitabo sa tuig 2020 nga atong balikon sa paglantaw sa atong year-end report. Dulaan sa 6 milyones pesos nga balor sa illegal nga drugas ang nasakmit sa kapulisan sa Sud Sugbo sa managlahi nga anti-drug operation. Unang nasikop sa mga sakop sa City Intelligence Branch kay panuluhan ni Police Major Randy Caballes ang usa ka lumad nga bulanon nga si Janry Abala Balulong, 36 anyos nga lumad nga taga Buen Unido, Bohol, apil kasamtangan nga nagpuyo sa Sitio Kilawan, Barangay Tangke sa Sud sa Talisay. Nakuha gikan kaniya ang 850 gramos sa hituang shabu nga mobalor ang tanan sa 5.7 ka milyon ka pesos. Iniro size, pulis sa lungsod sa Maribohok lalawigan sa Bohol ang giambus patay sa wala pa mailhing mga suspitsado na ang ulusab ang iyang asawa nga gidali pagdala sa tambalanan sa sudad sa Tagbilaran. Ang biktima gid nga si Police Corporal Arnel Bayot, sakop sa Maribohok Police Station nga taga Barangay Tinangnan, Tubigon, Bohol. Sakay ang biktima uban sa iyang asawa sa ilang Toyota Corolla padung mopauli sa Tubigon apan na pag-abot sa National Highway sa Barangay Giwanon, lungsod sa Maribohok, gipaarakan kini sa Armalite. Patay diha-diha dayon si Corporal Bayot tungod sa kadaghang samad sa lawas, samtang ang asawa nakaangkon lang og mga samad sa paa ug bukton. Enero 11, nahimong malampuson ang gilusad nga Oplan Limpio Talisay sa Talisay City Police Station nga resulta sa pagkasikop sa 46 ka mga drug personalities. 17 nini mga high value target sa kapulisan ang Obrero Drug Group na naglihok sa sudad sa Talisay o mga silingang lungsod sa probinsya Sugbo. Lagip na sa Dakbayan Sugbo ang pamilyang Obrero may labing dako nga drug supplier sa sudad sa Talisay. Enero 12, patay ang duha ka magsuon naman ko sila sa ilang silingang pulis sa Barangay Dumlog sudad sa Talisay. Ang biktima gid nga sila nga Joel o Jervis Cabrera nga gingong hubog nga nagpunay sa pagpamato sa balay ni Police Staff Sergeant Sidney Alisuso, sakop sa Regional Drug Enforcement Unit sa Police Regional Office 7. Nanawag pa si Alisuso sa Talisay City Police Station aron magpatabang og backup sanglit gisulong na sila sa magsuon sa Lambay. Apan sa pag-abot sa mga pulis patay na ang duha samtang dali usab nga nitahan sa kagalingon ng pulis lakip na ang iyang armas sa gigamit. Enero 13, sa nakadul na ang sinulog 2020, nahukman sa kapulisan sa Central Visayas nga paungon ang signal sa telcos aron pagsiguro nga walay molusad nga teroristang pagpangatake sa kasaulugan. Una na nakadawat og impormasyon nga mobisita sa sinulog Grand Parade sa Presidente Rodrigo Duterte nga mao isa sa hinungdan nga girekomendar sa PR7 ang pag-shutdown sa signal sa tarang cellular phone. Hugot ang pagpangandam sa kapulisan ug ang kasundaluhan sa sinulog. Ilabi na ang pagmonitor sa mga kriminal nga gikan sa mga silingang rehiyon. Atol sa tigom sa kapulisan, pagpangandam sa seguridad o sa silang gipanglantawan nga musaka usab ang supply sa illegal nga drugas sama sa shabu ecstasy. Tungod din si Police Brigadier General Valeriano de Leon, may mando sa tanang intelligence unit sa Pero 7 nga bantayan ang pagsulod sa party drugs sa sudad sa Sugbo. Enero 21, pinunaan sa usa ka universidad sa sudad sa Sugbo sa kursong criminology ang gidakop sa Regional Anti-Cybercrime Unit pinagi sa entrapment operation. Oman mibahan siya nga silingan nga i-post ang hubo nga hulagway niini diha sa social media kung dili kini makikilawas kaniya. Ang nadakpan gila nga si Dexter Antonio nga taga Barangay Guadalupe sa Sugbo nga nakuha ng mga ebidensya sama sa iyang pag-chat sa biktima nga usab ka 19 anyos. Mato ni Police Colonel Marlo Castillo, ang hepe sa Raco 7, nga binangop nila ang biktima nunod sa pag-chat sa usa ka lalaki nga nagpatuo nga langyaw. May request matod pa ang suspect nga makig-video call kini nga hubog. Dinhi na siya mibalibad apan kalit lang nga nagbinisaya ang nagpailang langyaw nga mahinungdan nga nagduda na siya nga usa ka binuang ang gihimo sa
sa lalaki. Enero 18, atol sa fluvial procession, gisugdan na sa pagpaong sa National Telecommunications Commission pinagi sa mando sa Piero 7 ang pagpaong sa tanang signal sa telco sa Metro Cebu. Apan bisan pa man ini, wala kini makapalda sa pagsalmot sa mga debutong Katoliko, lagip na sa solemn procession nga gibarabara sa kapulisan nga mabot sa 3 milyones ka mga tao ang miuban sa prosesyon. Sa pagkasinulog Grand Parade, gihulagway sab sa kapulisan nga malinaw ug hapsera ang kalihukan bisan sa kadaghan sa mga humug. Maabot sa kapin 4 milyones ka mga tao ang misaksis sa Grand Parade nga walay natala nga dagkong insidente matud ni Police Colonel Engelbert Soriano. Enero 20, nag-viral sa social media ang video nga grupo sa mga batanong lalaki human sa sinulog Grand Parade nga nangatang sa mga tao nga mangagi sa Danos Mende Boulevard sa Sud Sugbo aron mamahid og pintal. Apan ang usa sa ilahang kauban nga lalaki ang mihimog pagbinastos pinagi sa paggamit sang luwa nga may iyang gipahid sa naong sa mga batanon nga moagi siyang tungod. Gilang mong lalaki sa video nga si Jason Jan Tapales nga taga-Dakbayan sa Danao. Nangayon na hinuon kining pasaylo pinagi sa iyang Facebook page apan daghan paghihapon ang nisaway kaniya nga mga netizens. Pebrero 6, nakurat ang hepe sa Police Regional Office 7 Brigadier General Valeriano De Leon man makadabatog tawagi kan sa Campo Crame nga huli pa na sa katungdanan. Ang muhulip kaniya ang Deputy Regional Director for Operations sa National Capital Region Police Office nga si Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero. Samtang si De Leon kasamtang ang idestino sa Office of the Chief PNP isip floating status. Mato ni General De Leon nga wala siya magtuo nga hulipan siya sa katungdanan bisan pa man nga miubos ang ilang ranking sa tanang Police Regional Office Lukop Nasud. Apan isip po sa ka-police officer matud pa niya wala siya mahimo gawas sa pagtuman sa kamanduan di kan sa Inglabaw. Wala masahid si General De Leon kung unsay hinungdan nganong gipahulipan siya sa katungdanan. Apan ako ang pagduda nga kadtong tulo ka mga police officer nga nasakpan nga matud pa nagduwag golf panahon sa oras sa ating trabaho ang nakaingon. Oktubre 17, 2019, bilingko ni si Pepe sa Pero 7 sa De Leon ug sulod lang sa tulo ka buwan dagkong accomplishment ang iyang gipasigarbo. Pebrero 8, hingpit na nga bilingko sa katungdanan si General Pero dungan sa saad ni nga pahutan pa ang ihang kampanya batok sa iligal nga drugas. Sama sa programa siyang giila nga idulo sa PNP nga si General Debol Sinas usa siyang gimando sa mga pulis sa Central Visayas ang no-take policy gikan sa iligal nga sugal, drugas sa mga negosyante nga naghimog iligal nga negosyo. Lagap siyang gipatuman ang 3-strike policy kung dunay tulog ka mga chief of police nga marilibuhan tangtangaw niya ang commander niini isip command responsibility. Iyang gipasabot nga kung ang usa ka provincial o kaha city director marilibuhan ang tulog niya ka mga police stations chief, huli pandayon niya ang mao nga mga police official. Sa paglingkod ni Pero, nagsugod na ang pagkatap sa coronavirus disease sa ubang bahin sa Asia, sama sa China ug mga silingang nining lugar. Gipanantaban nga maabot kini sa Sugbo ug wala ni masayop ang general tungod kay sa buwan sa Marso, daghan sa mga Sugboanon ang natakbuyan sa makalilisa nga sakit. Marso 6, hepe sa Argao Police Station ang ginikop sa Integrity Monitoring and Enforcement Group Visayas Field Office, Regional Investigation and Detective Management Division, lagip na ang Regional Intelligence Division 7 human maaktuhi nga nakigdulog sa babaeng Pederiso sulod siyang lawak sa police station. Ang maong police officer giilang si Police Major Ildefonso Miranda din iyang gikadulog ang iyang binilanggo sulod sa kwarto siyang police station. Gimanduan ni Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero ang Investigation Division pagpaubos sa investigasyon sa tanang pulis sa lungsod sa Argao. Pagka Marso 7, gihulipan ni General Pero si Miranda isip hepe sa Argao Police Station. Din ang mihulip kaniya ang ambungan nga magitong police official nga si Police Captain Elston Dabon III. Nag-viral ang hulagway ni Dabon din daghan ang nakadaig sa ihang kaambungan. Pagsulod sa buwan sa Marso, mauna sab ang pagsugod sa kaso sa coronavirus sa Dakbayan Sugbo ug sa mga silingang probinsya. Tungod niini dali nga naalarma ang publiko sa dihang gimando sa mga lokal nga kagamhanan ang mandatory nga pagsulob og face mask ug ang kanunay nga paghugas sa kamot gamit ang alcohol aron paglikay sa virus. Kami nakaingon nga nagpanic buying ang mga tao. Gipahimuslan usab kini sa mga negosyante sa face mask o sa alcohol na ang uban bitago pa sa ilang supply o gipamaligya sa mahal nga presyo. Gumikan nini ang kapulisan bibahan sa mga namaligya sa face mask o alcohol nga ilang dakpon kung padayon nga mutago sa ilang supply nga gikinahanglan sa mga tao lagip na sa mopasaka sa presyo niini. Marso 16, si Governor Gwendolyn Garcia bipagawas ang executive order uban sa giumol nga interagency task force nga pahugtan ng border control sa matag probinsya o sa mga syudad sa Sugbo ug ang punkto nga tugutan lang nga makasunod mao lamang kadto nga mga frontliners. Sa Dakbayan Sugbo mipagawas usab og executive order si Mayor Edgardo Labella nga istriktuhon na ang pagpanggawas sa mga tao sa Lamparibay kung wala kini quarantine pass. Tungod sa mga kahimtang ang hepe sa Pero 7 General Pero mipagawas og kamanduan sa kapulisan sa Sud Sugbo nga magbutang og mga quarantine control points sa kadalanan aron pugnan kadto nga mga tao nga walay pagtugot nga makagawas. Sa mga buwan usab bisaka ang giriganon sa mga pulis sa Sugbo ug sa mga silingang probinsya nga natakbuyan sa virus sama sa mga personnel sa Station 6 sa CCPO din kapin sa katunga sa ilang puwersa ang nagdungan nga natakdan sa
sa virus. Nag-alam pagsaka ang ginaganon sa mga pulis nga nangasakit ng ikaguol ni General Ferro tungod sa kaluoy na nga iyang makita ang dagway siya nga mga sakop nga nagantos apan bisan pa man sa virus nga migo sa kapulisan. Wala sila muhunong silang anti-drug operation nga aduna na pag-amping pinangal sa pagsulob sa face mask sa mga dinagpan. Sunod lang sa 23 ka adlaw sukad Marso 1 nga gilusad ang gubat batok illegal nga drugas. Nakasakmit sila dulan na 10 ka kilo sa gituang shabu ug uban pang matang sa illegal nga drugas nga mobalor sa 73 milyones ka pesos sa kapin 500 ka mga operasyon. Ning mao nga panahon pipila lang ka adlaw nga milingkod isip hepe sa PRO7 si Brigadier General Albert Ignacio Ferro. Marso 30 sa tungang gabi gipaubos sa enhanced community quarantine ang Dakbayan Sugbo tungod sa pagsulbong na sa mga natakbuyan sa virus. Gisunod dayon sa kapulisan ang pagpahibaw nga manakop na sila ngadto nga mula pa sa health protocols sama sa pagsulob og face mask. Abril 7 bisan sa pag-istrikto sa kapulisan sa tanang matang sa health protocol, nabantayan ini nga daghan sa mga mulupyo sa sulunong bahin sa kabaranggayan nga wala motuman sa minimum health standard. Tungod ini, mas gisulbong pa ang mga kaso sa COVID-19 nga nagila na ang Dakbayan Sugbo nga epicenter sa virus tungod kay nag-una na ang syudad sa Sugbo sa ginaganon sa kaso itandi sa mga syudad sa Metro Manila. Aduna ni mga sityo nga gipang lockdown sama sa sitio Zapatera sa Barangay Luz, din gatusan ka mga mulupyo ang nagpositibo sa COVID-19 atol sa gihimong mass COVID testing. Apan daghan ang nakasaway tungod kay dugay nga nakadesisyon ng kagamhanan sa syudad sa Sugbo nga ibalhin sa isolation area ang mga pasyente. Ang kapulisan nga nagbantay sa ganghaan sa sitio Zapatera ang nangatakda na usab ang daling gipahimutang sa tunghaan sa Mabulo. Sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Dakbayan Sugbo, nakapahadlok kini sa mga residente. Abril 17, dulaan sa kalibo ka mga pulis ug sundalo nga gikan sa Police Regional Office 7 ug Central Command ang gipagkatap na sa Dakbayan Sugbo aron mao imudakop sa mga tawo nga mulapas sa executive order ni Mayor Ediano Labella. May kalabutan sa enhanced community quarantine ang 800 ka mga uniform personnel mato ni Police Colonel Josefino Ligan gikan sa PRO7 nga mao ang Crisis Response Battalion ug 60 ka mga sundalo gikan sa Central Command. Sa buwan sa Mayo, ginaog sa National Interagency Task Force ang quarantine classification sa syudad sa Sugbo sa dihang nga miubos og jutay ang kaso sa COVID. Gikan sa enhanced community quarantine ngadto na sa general community quarantine dungan sa pasidaan nga magmatkon sa posibleng pagsaka kung mukumpiyansa ang publiko. Apan bisan sa pag-ubos sa quarantine level sa Metro Cebu, wala gihapon tugti ang mga tawo nga makagawa sila nga bay gawas lang kung kini mopalit og pagkaon. Hunyo 7, duha ka mga pulis nga destino sa Dakbayan Sugbo ang nakala sa kinabuhi human matakdi sa COVID-19. Bato ni Police Colonel Cedric Tamayo ang OIC sa CCPO nga ang usa na destino sa Biliana Police Station samtang ang usa sa investigation branch sa CCPO. Gituhuan nga gikan sila mga dinakpan nagkuha sa mga pulis ang virus nga tungod niini nagmatmo na sila sa ilang mga dakop tungod sa kabangis ni COVID. Miabot na sa 4 ka mga pulis ang nakala sa maong namatang sa virus. Sukad migo ang COVID-19 miabot na sa 223 ka mga pulis sa Tibuok Region City ang natakbuyan sa sakit nagipaubos dayon sa isolation sulod sa 14 ka adlaw. Human mapaubos sa isolation gibalhin sila sa mga tao malasakit center nga nahimutang sa Bukiran dapit sa sulod sa Sugbo alang sa laing 14 ka adlaw nga recovery period. Naghilak ni pasalig si Police Brigadier General Albert Ignacio Ferro ngadto sa mga pulis nga na COVID nga dili sila biyaan ini. Sa susamang pizza gisugdan ang pagbansay sa mga pulis sundalo ug mga medical teams sa kagamahanan sa Dakbayan Sugbo alang sa husto ug epektibo nga contact tracing nadto nga mga tawo nga nakasugat sa mga nagpositibo sa COVID. Nangulo sa mong training ang mayor sa Dakbayan sa Baguio nga si Benjamin Magalong din malampuson kini sa iyang nga pagtubag sa COVID-19 silang dapit nga dili makakatap sa daghang mulupyo. Gipasabot tinuod niya nga wala sila moanhi sa Sugbo aron usbon ang sistema nga gipatuman sa mga lokal nga opisyal pagtubag sa virus apan nilang palambuon ang kapasidad sa contact tracing. Tungod sa padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID ug ang kagahi sa ulo sa pipila ka mga Sugboano sa pagsunod sa minimum health standard nangabot din sa syudad ang 151 ka mga sakop sa Special Action Force. Ang SAF troopers mao patuman sa ekstrikto nga enhanced community quarantine ning kadto ka mga tawo nga walay dala nga quarantine pass ug walay tuyo nga magawa sa balay dakpon kini. Daghan dayon ang nadakpan ug daghan usab ang nang reklamo tungod sa kastrikto sa mga sakop sa SAF. Sa susamang adlaw girunda sa mga sakop sa Regional Intelligence Division ang usa ka tigbakayan sa lungsod sa Bantayan nga resulta sa pagkasikop sa 23 ka mga tawo. Sigon sa report nga nadawat sa PRO7 ang mga tigbakayan giingong tapukanan sa mga opisyal sa gobyerno sanglit na kini sa tago nga lugar. Apan atol sa pagpangronda walay nadakpan nga opisyal sanglit na kandagan kini. Sa gihimong follow-up operation na ilahan sa Bantayan Police Station kadtong 7 ka mga tawo nga nakadagan. Ang 7 resulta kini nga mga elected officials din tulo niini barangay kapitan samtang ang 4 mga konsehal sa managlahing lungsod sa norte nga bahin sa Lalawig sa Sugbo. Gilan ni Police Brigadier General Albert Ignacio Ferro ang tulo ka mga kapitan nga silang Narciso Osabel sa Maharuhay, Midilien, Cebu, Arnold Arcipe sa Dayhagon, Midilien ug Rodelo Diamante sa barangay Colonia, lungsod sa Tuburan, samtang
Samtang mga konsyal sa lungsod mao silang Bernardito Luce sa Bantayan, Boyna Pontilla sa Tumuran, Muman Rivera ug Abdon Kabahog sa Bourbon, Cebu. Bato ni General Ferro nga iyang gimanduan ang daang Bantayan Police Station, napasakaan gyud og kasong kriminal ang mao nga mga elected officials. Agosto 11, mga sakop sa Special Action Force nga giugmen sa kapulisan sa Repen Sugbo, hingpit nang nanguli sa kauluhan. Una nangabot din sa Sude sa Sugbo ang 151 ka mga sakop sa Special Action Force niadtong Hunyo 27 aron moabag sa kapulisan sa Central Visayas sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Sa maong panahon misulbong ang kaso sa COVID-19 sa Dakben Sugbo nga mahinungdan nga striktong gipatuman ang tanang minimum health standard aron mapugnan ang pagkatap sa virus. Agosto 13, patay ang ilang number 1 most wanted person sa tibok Central Visayas o pangulo sa drug syndicate o gun for hire group nga si Basilio Nilo Quirante. Human nakikitinusilay ni sa mga pulis nga nag-serve sa 5 ni ka mga warrant of arrest sa balay nga gitaguan sa lungsod sa Minglanilla. Diin lakip sa napatay ang ihang bata-bata. Nalutsan si Quirante og upat ka mga warrant of arrest sa korte sa lungsod sa Barili sa kasong multiple attempted murder ug tulo ka ihap sa illegal nga drugas nga giluwatan ni Judge Leopoldo Cañete. Agosto 18, mabot sa 90 ka mga personalidad sa tibok Region 7 ang napasakaan og kaso sa Criminal Investigation and Direction Group sa EDG7 labot sa Special Amelioration Program nga anomalya. Sa 23 ka mga kapitan sa tibok Region 7, tulo ni sa Dakben sa Sugbo nga naglangkob sa barangay Basak sa Nicolas, Zapatera ug San Jose. Tagduha ka kapitan sa sudad sa Mandaue ug Lapu-Lapu ug usa-usab sa Dakbayan sa Talisay. Samtang sa probinsya Sugbo adunay 5 ka mga kapitan ug 2 ka mga konsehal. Lagip na ang duha usab ka barangay Tanod ang nalakip sa gikiha sa kapulisan. Nagsugod sila sa ilang investigasyon ato sa unang pagpangapud-apud sa hinabang gikan sa gobyerno hangtod na sa Agosto 13 tungod sa nasinating pandemya. Agosto 21, kanhi pulis sa Dakben Sugbo nga gilambigit sa Sugbuanon nga drug lord nga si Anhing Jeffrey Diaz alias Jaguar ang giambus patay dito sa lungsod sa Panglao na labigan sa Bohol. Ang biktima gila nga si kanhi PO2 Ramon Bulonggaita, hingkod ang pangidaron nga taga barangay Bilisan lungsod sa Panglao nga nakaangkon ng mga samad sa ulo gamit ang kalibre 9mm kini base sa nakuha nga mga basyo sa bala sa crime scene. Agosto 26, gilusad sa Cebu City Police Office ang task force kasaligan nga may force multiplier sa Cebu City Police Office sa pagbatok sa COVID-19. Sila ang gihulip sa mga sakop sa Special Action Force nga gipadala sa kauluhan tungod sa pagsulbong sa kaso sa COVID-19 sa Metro Manila. Mato ni Police Colonel Josefino Ligan nga sila ang musuroy sa kabaranggayan aron mopahimangno sa mga Sugbuanon labot sa makamatay nga virus. September 16, tulo ka mga anggulong gisubay karon sa kapulisan sa sudad sa Sugbo sa pagpusil patay sa retiradong pulis nga si Police Inspector Edmond Bernie Hongko o pagkaangol sa asawa samtang nagsakay kini silang sakinan sa sitio na Sipit, Barangay Talamban. Oktubre 12, napatay sa enkwentro sa mga sakop sa Police Regional Office 7 uban ang Task Force Cebu, Bohol at Siquijor sa Central Command ang usa ka People's Army Commander nga naglihok sa Davao Region human misuko sa otoridad nga moserve unta og warrant of arrest niini. Ang napatay giilangan si Dennis Paradero Rudinas, 45 anyos, nga lumad nga taga Magpit, North Cotabato, nga giilang nga most wanted NPA terrorist nga may nangulo sa mga pagpangatake dito sa Mindanao. Lagip na ang brutal nga pagpatay sa mayor sa Loreto, Agusan del Sur nga si Dario Otasa ug sa iyang anak nga si Daryl dito sa Dakbayan sa Butuan. Oktubre 20, patay nang nadangat sa tambalanan sa Repen sa Talisay ang usa ka 31 anyos nga babae. Human po sila sa gikarelasyon ning police official sa Dakbayan sa Talisay. Human mapusili ang babae, nagpusil usab sa kaugalingon ng pulis nga may resulta sab sa iyang kamatayon. Naitabo ang insidente sulod sa kwarto nini sa Police Community Precinct sa Barangay Bolacao sulod sa Talisay. Ang biktima giilang nga si Vernis Cardino, 31 anyos, minyo nga taga Dakbayan sa Toledo nga nakaangkon og samad sa ulo samtang ang nagpusil kaniya mao si Police Lieutenant Fraxilo Albiso, hingkod ang pangidaron. Mato ni Police Major Gerard A. Spilare, ang hepe sa Talisay City Police Station, amad gipusil ni Lieutenant Albiso si Cardino, nagpusil sa kini sa kaugalingon. Nobyembre 12, kapulisan sa sudad sa Sugbo mihangop sa pagkatudlo nga PNP Chief ni Police General D. Bolsinas ang kanhi pangulo sa kapulisan sa Central Visayas. Subsub nga kampanya batok illegal nga drugas ang ipaabot nga ipatuman sa kapulisan Lukop Nasud. Mato ni Police Colonel Josefino Ligan nga dako niyang garbo nga ang ilang labaw sa PNP nakauban niya kaniadto dinhi sa Police Regional Office 7. Gihulagway niya kini nga usa ka kugihan sa trabaho ilabi na sa mga programa sa PNP nga iyang gipatuman sa Central Visayas sama sa kampanya batok sa illegal nga drugas ug insurhensya. Nobyembre 23, usa ka abogado ang gipusil patay gawas sa law firm sa J. Pan Street sa Barangay Kasambagan sa sudad sa Sugbo. Ang biktima giilang si Manlalaban Joey Luis Hui nga nakaangkon og mga pinusilan sa lawas. Dali nga gidala sa 12
dayon nga tambalanan ng abogado apan gideklara kini nga dead on arrival sa pagsusi sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo sa crime scene nasuta nga duha ka mga lalaki ang nagtaptap sa ng laong ang miposil sa biktima. Dali nga miumulog Special Investigation Task Group ang CCPO alang sa dinalian nga kasulbaran apan ang kabanay sa biktima sama sa asawa niini dito midangom sa National Bureau of Investigation. Pipila ka semana ang nakalabay nadakpan sa NBI ang gunman dito sa kauluhan ug mihaom kini sa CCTV video nga nakuha sa crime scene. Sa susamang adlaw, sibaw kayo ang balita nga ang hepe sa Piero 7, Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero gitakdang hulipan na sa katungdanan aron mangulo sa usa ka unit sa Campo Crame nga mopasaka siyang ranggo. Gingon nga dunay verbal information si Sfero gikan kang PNP Chief Bibol Sinas. Sunod sa siyam ka buwan ug 25 ka adlaw nga namuno si Sfero sa Piero 7, nakasakmit siya dulan sa usa ka bilyon ka pesos ka balor sa illegal nga drugas bisan pa man sa COVID-19 pandemic. Liga siya sa pulis opisyal ang hapsay nga pagdumala sa Piero 7 na binasa pagtubag sa coronavirus disease dinusa siya sa hinungdan sa pag-ubo sa kaso sa Timog Region 7. Tungod dinhi ang kagaman sa Susunod sa Sugbo pinagi sa konseho may palawang og resolusyon pagdeklara kaniya na adapted san sa dakbayan. Din sa kasaysayan siya lang og si kanhi PNP chief nga karon Senador Panfilo Lacson ang gihatagan niini. Dili lang ang sudad sa Sugbo ang mi-adapt ni Pero lakip na ang mga sudad sa Lapu-Lapu ug Talisay, lakip na ang lungsod sa Dumanhog. Disyembre 1, usa ka Sugboano nagitulo nga bagong mangulo sa kapulisan sa Central Visayas sulit kang Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero nga ibalhin sa Campo Crame. Si Police Brigadier General Prony Montejo kanhi hepe sa Quezon City Police District ug sakop sa Philippine National Police Academy tagapagbuklod class of 1989. Na destino na kaniadto si Montejo sa Piero 7 isip pangulo sa Engineering Division ug lihimong hepe sa mga police station sa probinsya Sugbo sa dekada 90. Siyang paglingkod isip hepe sa kapulisan sa Region 7 iyang gipasalig nga magpadayon ang kampanya batok illegal nga drugas, illegal gambling o ang internal cleansing. Disyembre 16, kapulisan sa Sudod sa Sugbo na sorpresa sa kadaghan sa mga tao nga mitambong sa unang adlaw sa Misa Regalio. Social distancing wala na masunod. Apan bisan pa man ini, gihulagway kini sa kapulisan nga malinaw ng hapsayra. Disyembre 17, laing abogado na sab ang giposil patay og ning tungura usa na kababay dito sa barangay Luok sa Sudod sa Danao. Ang biktima gila nga si Mandalaban Baby Maria Concepcion Landero Ole. Hingkod ang pagidaron kan hisakop sa Public Attorney's Office apan gingong bibiya kini sa mga buhatan og nagkinaugalingon na sa pag-practice sa iyang pagkaabogada. Sakay ang biktima sa iyang puti nga pick-up apan pag-abot sa barangay Luok, gibanhigan siya sa riding in tandem. Gikan sa hearing si Oli sa RTC sa Danao og niya ng pagkahapon, padung siya sa lungsod sa Liloan na rumabayan sa tuition sa iyang anak. Kapulisan sa dakbayan sa Danao nagtuo nga doon kaladigitan sa iyang pagkaabogado ang hinungdan din usa sa ilang gitanaw katong iyang kliyente nga nabilanggo sa New Bilbid Prison nga matud pa iyang gibalibaran. Kini ang mga dagkong pakitabo sa tibok tuig 2020 nga gibalik lantaw sa CCTN Side 47 year-end report. Hinaot nga sa sunod tuig mahimong makabangon na ang katawhan gikan sa pagkalukapa tungod sa coronavirus disease 2019. Kini si Arnold Bustamante ang moingon nga malipayon ang pagsaulog sa Pasko mabungahong bagong tuig kanatong tanan. Daghan usab sa mga balita sa kauluhan ug sa gawas sa nasod ang nakapaukay sa publiko sa tuig 2020. Nag-una niini ang kamatayon ni Black Mamba, Kobe Bryant. Ang kamatayon sab sa mga dagkong personalidad tungod sa COVID-19. Mga nahitabong linog, pagbaha og landslide sa pipila ka bahin sa kalibutan. Pagkahimong kampiyon sa NBA sa LA Lakers ug ang pagkuruna usab sa 24 anyos nga ilongga nga si Rabia Mateo isip Miss Universe Philippines 2020 ug uban pang mga dagkong panghitabo. Ania atong sayran ang mga panghitabo sa kauluhan ug sa gawas sa nasod sa year-end report ni Randy Gurion. Mga nagunang balita sa kauluhan ug sa gawas sa nasod sa buwan sa Enero. Enero 26, namatay si NBA legend Kobe Bryant, ang iyang 13 anyos nga anak babay ug laing unom ka mga kauban sa usa ka helicopter crash dito sa California. Sakay si Bryant sa iyang private chopper uban ang iyang anak nga si Gianna Marie dihang nakasugat sa aksidente.
Bisan og dali nga nakaresponde ang mga emergency personnel apan wa gyud naluwas sa maong hitabo. Ang 41 anyos nga Black Mamba usa sa gikonsiderar nga the greatest NBA players of all time, di nakahakot kini og 18 All-Star sa 20 ka tuig nga karera ubos sa Los Angeles Lakers. Mga nagunang balita sa kauluhan ug sa gawas sa nasod sa buwan sa Marso 23, gipasira ang tanang korte lukop nasod. Matud ni Chief Justice Diosdado Peralta nga kabahin ang lakang sa pagproteher sa mga kawani sa korte aron dili mataptan sa coronavirus disease COVID-19. Giklaro hinuon ni Peralta nga bugtong mga huwis ug pipila lang ka mga staff ang gitugtang makaadto sa korte kung kinahanglanon alang sa mga butang nga magkinahanglan og dinili ang aksyon sa hukmanan. Mga nagunang balita sa kauluhan ug sa gawas sa nasod sa buwan sa Abril 18, niresign sa pwesto isip kalihim sa National Economic and Development Authority CONEDA si Secretary Ernesto Pernia. Matud ni Pernia nga hinungdan sa iyang resignation ang managlahi nga baruganan sa mga kauban sa gabinete. Nagpasalamat ang opisyal kay Presidente Rodrigo Duterte tungod sa iyang pag-appoint kaniya isip Socio-Economic Planning Secretary. Mapasalamaton usab nga makatabang sa publiko sud sa upat ka tuig. Abril 21, nakabsan sa kinabuhi si kanhi Senador Gerson Alvarez human nagpositibo sa coronavirus disease kung COVID-19. Ang kanhi senador ug iyang asawa nga si Cecil Guiduti Alvarez parehong nataptan sa makamatay nga virus apan nakagawas ra ang asawa. Si kanhi Senador Alvarez namatay sa panuigon nga 80 anyos. Nahimo siyang senador gikan niadtong Hunyo 30, 1987 hangtod na sa Hunyo 1998. Abril 26, 17 ka mga opisyal sa kapulisan ang namatay gumikan sa coronavirus disease o COVID-19. Unang gikataho nga miabot sa 1,300 ka mga pulis sa Peru ang nagpositibo sa makamatay nga virus. Ang maong mga pulis nataptan sa COVID-19 samtang hugot nilang gipatuman ang lockdown sa ilang nasod aron unta pagpukong nga mukatap ang virus. Abril 30, gikanselar sa Philippine Sports Commission kung PSC ang tanang sports event hangtod sa Disyembre tungod sa hulga sa coronavirus disease kung COVID-19. Matud ni PSC Chairman William Ramirez nga gibasihan sa desisyon ang direktiba nga gipatuman sa Interagency Task Force kung IATF on Emerging Infectious Disease. Misanong usab kini sa panawagan sa gobyerno nga ibanan ang ilang gasto ug itagana ang pundo sa pakigbatok sa pandemic. Samtang gipaniguro usab niini nga magpadayon ang ilang suporta sa mga miyembro sa national team. Mga nagunang balita sa kauluhan ug sa gawas sa nasod sa buwan sa Mayo 23, patay ang tanang 107 ka mga pasahero ug tripulante sa nahagsa nga eroplano dito sa siyudad sa Karachi. Gikan sa Lahore ang maong eroplano nga adunay sakay nga 99 ka mga pasahero ug 8 ka mga crew. Paingon na unta kini mutugpa sa airport sa Karachi pasado alas 2 sa hapon dihang kalit nga nahanaw sa radar ang maong eroplano. Nakapadangat pa og distress call ang piloto sa flight PK8303 ug nagpahibaw nga nakasinati og technical problem ang iyang eroplano. Mayo 27, nabaligya sa kantidad nga $288,000 o kapin 14 milyones pesos ang basketball uniform ni NBA star Michael Jordan nga iyang gisulob ni atong 1996 hangtod sa 1997 championship season. Matud sa Golden Auction, nga misaka ang mga memorabilia ni Jordan, sukad na pagawas ang biography niini nga The Last Dance. Ang nahiskutang jersey ug shorts combo gigamit usab ni Jordan ni atong Abril 14 tuig 1997 dihang napildi sila sa Detroit Pistons sa score nga 108-91. Mayo 29, gikanselar sa US Embassy sa nasod ang tanang visa interviews alang sa mga immigrants o non-immigrants visas tungod sa community quarantine nga gipatuman sa nasod. Sa gipagawas nga pahibaw sa US Embassy, nahimong libre usab ang rescheduling sa mga appointments sa US Embassy. Samtang ang visa application fee mahimong balido sa usa ka tuig. Mga nagunang balita sa kauluhan ug sa gawas sa nasod sa buwan sa Hunyo 10, gitangtang sa China ang hayop nga pangolin gikan sa ilang listahan sa mga traditional medicines. Lakip sa gitangtang base sa Chinese Pharmacopoeia, mao ang pil nga gikan sa hugaw sa kwaknit. Gikonsidera ang pangolin nga labing traffic nga mammal sa tibuok kalibutan ug mao'y giingong tinubdan sa novel coronavirus nga mikatap sa merkado sa Wuhan City, China. Nasayran nga naila ang China sa mga mahilig bukaon og wild animals ug gituo ang kini makatambal sa ilang mga balatian. Hunyo 25, gitayog ang nasod sa Japan sa magnitude 5.9 nga linog.
Mato sa US Geological Survey, nahimutang ang epicenter sa linog sa 41 kilometros sa habagatang sidlakang bahin sa Hasaki sa China Prefecture sa eastern Tokyo. Aduna kinig giladmon nga 25.4 kilometros din gipaubos sa Japan Meteorological Survey ang linog sa magnitude 6.2. Hunyo 26, niretiro si Philippine Ascal star James Young Husband sa football. Kini ang gipahibaw mismo ni Young Husband pinaagi sa iyang social media account. Nagpasalamat ang 33 anyos nga si Young Husband sa tanang mga nahimong kabahin sa iyang professional career. Nagsugod ang 14 katuig nga professional career ni Young Husband human kini miapil sa iyang igsuon sa U23 national team alang sa 2005 Southeast Asian Games. Nahimong kabahin si James Young Husband sa Philippine Ascals niadtong tuig 2010 dihang mikampiyon ang Pinoy team sa 2010 AFF Suzuki Cup. Mga nagunang balita sa kauluhan o sa gawas sa nasod sa buwan sa Hulyo. Hulyo 8, giabisuhan sa Amerika ang United Nations labot sa ilang pagbiya gikan sa World Health Organization kun WHO. Kinuman sa pipila ka higayon na pagsaway ni US President Donald Trump sa WHO tungod sa wala gilayon paghimo og lakang hinungdan nga migrabe ang kaso sa COVID-19. Matod sa Amerika, nga ilan nagisultihan si UN Secretary General Antonio Guterres nga epektibo sa Hulyo 6 tuig 2021, higpit na silang mubiya sa WHO. Hulyo 10, gitugtan na ang pag-backride sa motorsiklo sa mga lugar lukop nasod nga ubos sa General Community Quarantine ug Modified General Community Quarantine kun MGCQ. Matod ni DILG Secretary Eduardo Año nga kinahanglan nga adunay ali taliwa sa driver ug sa angkas. Apan giklaro ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga kadto lang kasado magtiayon ang tugtan nga makaangkas sa ilang motor. Matod pa ni Roque, kinahanglan nga makapakita og kamatuoran ang magtiayon nga nag-angkas sa motor nga sila kasado. Hulyo 21, nadakpan sa mga otoridad ang founder sa Kapa kun kabus padatuon na si Pastor Joel Apolinario. Si Apolinario nadakpan human sa nitabog engkwentro tali sa grupo niini ug sa mga pulis nga miserve sa search ug warrant of arrest alang niini dito sa iyang mansyon sa Linging, Surigao del Sur. Suma pa ni Police Major Renel Serrano, mag-serve unta sila sa arrest ug search warrant ni Apolinario apan ilang naengkwentro ang private army niini. Duha sa mga sakop ni Apolinario ang napatay sa maong engkwentro, samtang 24 kamatawo sab ang nadakpan atol sa maong operasyon. Mga naunang balita sa kauluhan ug sa gawas sa nasod sa buwan sa Agosto. Agosto 5, kapin sa usa ka gatos ang kumpirmadong namatay samtang kapin usab sa 4,000 ang gika-report nga nasamdan sa kusog nga explosion sa Beirut port sa Lebanon. Mato ni George Ketani, head sa Lebanese Red Cross ug Health Minister Hamad Hassan, nga gidasa nagkadaiyang tambalanan ang libuan ka mga samdan sa maong hitabo. Sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, mibusikad ang bodega nga gibutangan sa mga nasakmit nga mga eksplosibo. Gipaniguro usab di Prime Minister Hassan Diab nga manubag ang mga responsable nga luyo sa maong panghitabo. Agosto 15, 11 ka mga tawo ang kumpirmadong namatay samtang laing 27 ang missing sa nahitabong landslide dito sa Nepal. Resulta ang pagdahili sa yuta sa sunod-sunod nga mga paguan nga nasinati dito sa Kathmandu. Sagad sa mga na-missing mga residente sa Sindulpalchok District, samtang moabot usab sa 37 ka mga balay ang naguba sa maong landslide. Dali usab nga mipahigayon og search and rescue operations ang mga otoridad sa dapit. Agosto 31, 160 ang namatay sa flash flood dito sa Afghanistan. Matod sa Ministry for Disaster Management, 13 ka mga lalawigan ang apektado sa pagbaha diin daghan sa kabalayad ang gianod sa baha. Dito lang sa Parwan sa probinsya sa Kabul, nga misaka na sa 116 ang namatay, samtang kapin sa 120 ang naangol o 15 ang gika-report nga missing. Adlaw Miyerkules nga nasinati ang pagbaha sa Parwan ug daghan sa mga bay ang gianod ug adunay mga edipisyo nga nangaguba. Dugang ni Police Spokesman Salim More nga mga mag-uuma og informal workers ang nagpuyo sa mga komunidad. Mga nagunang balita sa kauluhan o sa gawas sa nasod sa buwan sa Setyembre. Setyembre 12, may paggawas og shoot to kill order ang mga otoridad sa North Korea aron mapugnan nga makasud ang coronavirus sa ilang nasod gikan sa nasod sa China. Matud di Forces Korea Commander Robert Abrams, ang pagsira sa border sa North Korea sa China mipasaka lang sa demand sa mga kontrabando hinungdan sa
pagpangilabot usab sa mga hingtungdan. Dugang ni Abrams nga gilusan usab sa Pyongyang ang bag-ong buffer zone nga adunay gilayon nga usa ngadto sa 2 ka kilometro sa Chinese border. Sa maong dapit nagbantay ang Special Operations Forces sa North Korea nga mohimo sa shoot to kill orders. Setyembre 21, gitayog sa magnitude 6.1 nga linog ang pipila ka bahin sa Surigao del Sur. Ang maong linog gitayog mga alas 6:13 sa buntag. Sa datos nga gipagawa sa Philippine Volcanology and Seismology, nakita ang sentro sa maong linog sa 66 kilometros sa silangang bahin sa lungsod sa Bayabas. Tectonic ang origin sa maong linog nga adunay gigladmon nga 77 kilometros. Mga nagunang balita sa kauluhan ug sa gawas sa nasod sa buwan sa Oktubre. Oktubre 3, gikumpirmar mismo nila ni United States President Donald Trump nga nagpositibo sa makamatay nga coronavirus disease. Sa iyang official Twitter account, gitug-an ni Trump nga kauban nga nagpositibo sa deadly virus ang iyang asawa nga si Melania Trump. Nasayran usa si Trump sa wa mipabor sa pagsulob og face mask bisan og misaka na ang kaso sa coronavirus disease sa Amerika. Paglabay sa pipila ka adlaw, migawas ra usab sa tambalanan si Trump og bibalik sa White House. Oktubre 10, dead on the spot ang duha ka mga suspect nga sakay sa nahagsa nga eroplano nga puno og cocaine sa Butija, Querétaro, Mexico. Base sa report, gigukod sa mga otoridad ang maong abyon apan giyong nahutdan og gasolina hinungdan sa aksidente. Karga sa mga eroplano ang halos 400 kilos nga cocaine. Nasayran sa miaging mga buwan daghan nga mga business jet sa nasod ang nahagsa usab o baka giabandonar sa Central America ug Southern Mexico tungod sa aerial smuggling. Oktubre 11, gipahibaw sa Norwegian Nobel Committee ang pagkapili sa United Nations World Food Program sa prestihiyosong 2020 Nobel Peace Prize. Giila sa Norwegian Nobel Committee ang WFP tungod sa ilang programa nga nagtinguha nga mapugan ang paggamit sa kagutom nga rason aron muulbo ang gubat. Ang World Food Program ang ika-101 nga winner sa Nobel Peace Prize. Ang matag recipient sa award makaangkon og premyo nga moabot sa $1.1 million. Oktubre 12, gikoronahan nga 2020 NBA champions ang Los Angeles Lakers human gilampaso sa Game 6 ang Miami Heat sa score nga 106-93. Base sa kasaysayan sa prangkesa, kini mao nang ika-17 nga kampeonato sa Lakers di naabtan usab og usa ka dekada. Una subling nahuptan ang prestihiyosong Larry O'Brien Championship Trophy. Napili usab si LeBron James unanimously isip Finals MVP nga mao ikaapat na sa iyang career. Oktubre 25, ang 24 anyos nga Ilongga nga si Rabia Mateo may nahimong Miss Universe Philippines 2020. Napildi sa kandidata sa Iloilo City ang laing 45 ka mga nisalmot sa Indigay nga gipahigayon sa Baguio Country Club niadtong Oktubre 25. Gawa sa iyang elegant look, usa sa mga yawi sa kadaugan ni Mateo ang iyang confidence ilabi na sa pagtubag sa final question. Si Miriam Defensor Santiago mao itubag ni Mateo dihang gipangutana kinsa alang kaniya ang angayang ibutang nga naong sa papel di bangko. Mga nagunang balita sa kauluhan o sa gawas sa dasod sa buwan sa Nobyembre. Nobyembre 8, may daog nga bagong presidente sa Amerika si Democratic Presidential Candidate Joe Biden. Kini upat ka adlaw human gipahigayon ang presidential election dito sa maong nasod. Malampuson nga nakuha ni Biden ang boto sa mga key battleground states nga nagdag-an ni atong 2016 ni President Donald Trump. Nasayran kinahanglan lang ang 270 electoral votes ang kandidato aron mahimong leader sa Amerika. Migawas usab nga mananaog si Kamala Harris isip Vice Presidente sa Amerika, ang labing unang babaye ug black Vice President. Nobyembre 10, may asumer sa pwesto si Police Major General Debold Cenas isip bagong hepe sa Philippine National Police. Si Cenas may gitudlo ni Presidente Rodrigo Duterte nga mohulip sa pwesto sa moriterong hepe sa PNP nga si Police General Camilo Cascolan. Isip bagong hepe sa PNP nang hinaot kay padayon ni Cenas ang hugot nga kampanya sa gobyerno batok sa illegal nga drugas ug ubang matang sa krimen apil na ang insureksyon ug terorismo. Buto-usab nga pahugtan ni Cenas ang pagdisiplina sa mga pulis pinaagi sa paglutos sa mga scalawags nga way luna sa organisasyon. Nobyembre 11, formal na nanumpa atubangan ni Presidente Rodrigo Duterte si Marinduque Congressman Lord Alan Velasco isip bagong House Speaker. Gipahigayon ang oath-taking sa palasyo sa Malacañang. Kauban ni Speaker Velasco ang iyang pamilya, ingon man ang mga kauban sa Kamara. May tambong usab sa oath-taking si Senador Bongo.
Una niini nahimong kontrobersyal ang paglingkod ni Velasco tungod kay nagmagahi pagbuhi sa speakership si tagig Congressman Alan Peter Cayetano. Nobyembre 29, namatay si Dennis Regino Maglovuan Magdaraog nga mas nailhan nga si April Boy Regino sa edad nga 59 anyos. Si April Boy Regino usa ka singer, songwriter ug musician nga mao imbig pasikat sa kanta nga Paano ang Puso Ko. Umiiyak ang puso ang di ko kayang tanggapin sa mga tuig 90. Kanunay nga magsulob og baseball cap sa publiko isip iyang trademark. Tuig 2009 na-diagnose sa prostate cancer, hangtod nga na cancer-free sa tuig 2013. Tuig 2015, gipahibaw nga nag-antos kini sa diabetic retinopathy. Sa wala pang iyang kamatayon, na-diagnose si April Boy og chronic kidney disease. Mga nagunang balita sa kauluhan ug sa gawas sa nasod sa buwan sa Disyembre. Disyembre 20, usa ka pulis nga aktibo gikan sa Parañaque nga si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuesca namusil patay sa mag-inahan nga sila si Sonia ug Frank Anthony sa Purok 2, Barangay Cabayausan, Panique, Tarlac. Base sa report, igo lang miresponde si Sergeant Nuesca sa pamilya sa biktima tungod sa pagpabuto og PVC cannon o boga. Nahitabo ang tinubagay hangtod nga mibunot sa iyang 9mm pistol si Sergeant Nuesca ug gipatay ang mag-inahan. Dali hinuong mi-surrender ang suspect sa Rosales, Pangasinan Municipal Police Station, dala ang iyang 9mm pistol ug gibasulan ang nahitabo. Ang naglangkob sa atong tinuyong presentasyon ang Sairi 47 Year-Ender. Ako si Divine Marshall Flores, uban sa kinatibok ang puwersa sa CCTV